Hello guys, welcome to my vlog. Nya, pobre pero social mo na siya guys. Nagbanggod na ni og OFW, nagbanggod na og kanang carrots kay abunda man diri og carrots, wa may kapayas. Mga carrots na sudsud butangan og kanang ginamos. Baw ginamos ba yung butang ay wa man puy ginamos maong kuan ang ibutang. Itlog. Daghan kay sila utanon ba dis ani gikan dako kayo ilang taong giganting taong nila. Dakuan ni. Matabunan mo pud akong naong ani. Ay matabunan mo day pud akong ilong. Wa man ni kasudan so kuan ja. Dapat sila daghan kadung kamatis. Mo nay pobre pero abunda mga utanon. Dapoy ilahang kuba sa ari tagas di pareha sa atuan ng lapad adto ilaha diri tagas kay arabo tagas ilong. Nya kari pud siya guys naghiwa in taon ni og kamatis. Muna kadaghan ang isagon. Basta ang tayan ni ilo. Unsa kay color sa mo ang himong igit. Hi Adeline. Hi. Muli na niya siya ugawa so ako na niya gi-appeal sa akong vlog para remembrance na mo pohon. Wala na siya diri, muli na siya magbaybay na. Naman ni apod po ng ang demonyo. Niya na naghiwas na kinada ka ng kamatis basta kinapaputi daw na sa face. Adeline, you know this one will make our face nice. Yeah, we will become beautiful. Arang paspasa sa muhiwa. Why you are not beautiful now? No, too much black my face. Okay. Hello Kader, gusto ko mukhaon og talong. Butan gid na si Kader, hilig gid na siya magluto-luto o nasa si ay maghug ba niya ang cellphone Kader anang imong giluto? Nasa siya giluto Indian food. What is the chicken? Egg. Chicken wala kamil. Egg. Egg kuno na baw. Who egg? Egg. Head? For who? Head. You egg. For who head? Karuf? Oh guys mo daw ni ulo sa karuf we. Pagkadako sa ilang halong dire. Dako kayo ilang taong lami kay paliwatan. Ugnaan na jay hinugaan nino nga liso magdako kay mag-garden ko dito sa amua. Pero ilang carrots Ginoo ko arang gagmaya. Unsa man ni mga rigid? Pero daghan kay sila carrots. Bawo di sa gikan. Daghan kay sila sibuyas. Na luya, arang dagko sila luya. Oh, kita pa mo nang luya. Sus, Diyos ko, kadagko na ba ng luya ha? You want to put this one first? Inja ahos pa imo. Kung basa pa imo. Balik-balik kung basa. Wa na gikupusan na niyo ang ilahang carrots lain man ilang kapayas diri kay urin sa arang hinuga carrots. Tay ang dugaan na dahil ka nang tiguma kay atong ibagnod sa atong naong. Ba? Mo atong isura ibagnod sa naong kay Ba di ba orange mo na nagpapaya soup. Ay dili dili carrot soup. Pugihan man jud na sila magluto. Kaning duha ka putot guys, pugihan kay na sila magluto kay naningkamot inta na sila nga mutaas asa usa ka putot. May manok dito. Ay tara hindi ka. May manok dito. Wa oy. Asa ba pud big manok kay ba bitaw ka nga. Na kanang duha ka putot. Di ba putot? Sa bawon ng Strong man. Sa bawon ng pagmihon ba? Nadari Ay, ako. sa baba. Di magluto og pan shrimp ug na. Naanak po, kamuray ka. Si Mary, di makapakon. Na kanang mga putot bugihan jud na sila magluto.
Daghan kay sila pagkaon diri pero wag na sila nitubo. Ala, o kami ni tubo, di ka man pa. Ngano wa man mo nitaas mi nga dugay naman mo dinhing kumaon. Ay, isang na nila, o nagpuro man ades. Puro man pagwapa, puro anghang. Gani puro sili. O sa ili, ang nagkaon diri. Lutuan min kumari ginuo ko ang luya tawag pagkaon basta di mi maning kamot. Thank you, Adi. Sindan din mo niya lang. Kauna pod karon dili na mi mo dawat sa ilang pagkaon nga gikan diri kay ngano di makaon sa baboy. Good all this one. Hard sa. Okay. Mag-utang pa. Ginupit, makaon pa. May pailayuyan ko. Ako guys, di ko pwede manimahong kusina. Oy, social. Social, di pwede manimahong grabe po na sila magluto. Uy, pinadughan naglamas. Mara ni ano ang pagkaon na mga palangga. Puro lamas na nga sudan. Onion, chili, mayo pa sa Pinas, mayo pang busog-busog pa. Oh, grabe oh. Abundas lamas. Mali na, di ka nag-garden. Mo na yung kusinira dire putot. Don't want juice? Only dairy. Nga sili pa imo di man na ipakaon na pud kay gibutang ng sili kinadaghanan. Bantay bitaw na ba? Kaon na gid ni sir. Ay alang di. Ang kani mo sa Oh nana guys, mo na ni among double unsa ning among kuan double work, double blade. Unsa ning ngana ni? Kay ngano oh, magamit namo ning sabaw, amo ning ihilamos kada gabi. Sino mo? Discount pa yung sino? Ay siya rug di ta ma. Magpingkis-pingkis. Okay. Siya rug di magpingkis-pingkis ang face. O niya, sa gula na po nagitlog. Mo na gingon og carrots with egg, with chili, with onion, and with garlic. Ilawan ni nang ilahang niluto. Kay makapasar ba kayo? Di, isumbong na hong madam. Hi, Adeline. You call me madam? No, if this one is not nice, I will tell to madam. I will tell to my madam, you cook for us very bad. This chili. Sige, panubo. Unsay mo nice? This chili, who? Lydia will use this one? I put. Ah? I put this much? Yeah, No. This one is hot. Uy, unsa man ay butangan at tungkuan at to. Wala. Puros ra yung tulutungon. Uy, isa good. Wala. Right, this one separate and this one separate. Two Wali baking. kada sima. Ay, Why do this something people know? lisod de daghana ko din sila pagkaon mo din si Lydia si sugo-sugo na ko pad aron ko sibuyas. Allergic mangguguan na day. allergic ko sa sibuyas kay ngano magluha akong mata. Pero mukaon man ko. Allergic daw ko murag di katabang. Hoy, Mercy, wow. Unya tanawa og, di ba sa last na hong vlog mo ni jang gilutuan og biko ja. Kuan bag-o na ko do, bag-o na kong gipalit kay wa man hinlo-hinlo, di naman mo gawas ang siga ani kay ang bitaw ang diani natabunan na sa kana bitaw ang oil ani di na mo gawas ang siga. Gibag-uhan na pud siya, bag-o na. Ja karon sunod tuig giyahan na pud na din ang hugasan. O kamatis kay imo din ha, diri na mo. Kinsa tong mga kamatis sunon, diri. Lo grabe ha, kinsa may pakan-on ninyo ana daghana man. Di pa ni madaot. Di madaot butang sa fridge. Pang 1 year day na nga konsumo, guys. Until I go suffer this one guys, my food. Kadaghana naman po. Mura man po na sila upuan eh. Nothing else like only. Tagsara man gud sila makasud og kusina mo sa pinang mahinayak sila ad-ad og kanang kamatis ang daghana. Bani. Tagsara na sila makasud aning kusina. Samot na ko musud ra ko kusina basta ganahan. O na napod si Kader, nag-check na na sa iyang ulo. Dili ulok ha, ulo. Kadir, kahibaw ka, unsa na?
Kader, you buy for me the one I told you? Kader, Yes. you buy? Father, where my earphone? You get the earphone, you throw out. Yes. Yeah. Hala, Diyos ko. Kaya sabi, mami, when ada, wow. Naluto na di ay ni. Ang wa pa di ay. Way sagol-sagol, kamatis ra ni ang ingredients ani guys, lutuan niya ni ninyo ha. Ang ingredients ani kamatis, ahos og sibuyas, bombay og gamay nga kanang pilpil Ginoo ko. Pobre kazo way karne ani sagol. Dai ni saum na ang kutsara dai na lumos. Lumos ang kutsara dai muna ni jang tunga-tunga. Ayaw din ang tilawan pa to. Ako na-excited at yung giluto ni Miri. Puro sila kamatis. Kasi pagtuni mo na ho, manok. Lamit ba yan na? Hindi eh. Lamig na ako. Hindi ko mga ngay ugay sagol nga karni nga na. Okay. Guwapa ba kay ning pututa? Bisag putot ni siya. Guwapa oy to. Tanawa. Ha? No. Oh. Putot na siya pero taas o ilok. Ag ako, di lagi ko katantong putot pero gag ilok. Kani mo'y di malas kay putot pa mag-ilong kay murag paluwa. Bintahan. Oh, init na na. Ha? Mao na siya ang gitsura Ulan pa? sa iyahang ginama. Kani siyang kuan, kaning carrots, mura ni siya, mo ni siya ang silbi kato bitong kuan, katong dili corned beef oy, bulinaw nga gagmay. Jagi gama ni jang gamon ni jang torta. Na. Wa may bulinaw are. Mao na. Oy lamig dito di ay bisag tanawon mo na kay lamig. Kani mabusog na kukuan ni. Pakas na naman ni mamaya. Nga na daday na siya day nga mahal Kamay naman ang luto yung dana. mahal magkaroon sa atua. Ang kaon ko. Sindot di ay siya oh. Sus, hinay kayo ning ako ang tagaloso eh. Kanina lang. Kanina lang dahil. Ang gasi dahil. Ay. Ay na nagugasi eh, mainit dito na nga. Okay na. May kuan. Ay sus. Ay nangyayari ka na ini. Sige na, ya kay lihok aning puto ka. Uy! Wala po daning bayhana. Pwede na putot ninyo dahil ka nga sa dilag putot. Gwapa man ikaw, di ka putot. Pero ba't insag ka kay ilong? Na. Nga na, ani mo tubag. Di ka kay animal na ni bayana. Ina, sa dilag putot. Kay gwapa man ikaw, di lagi ka putot. Pero kanawa imong ilong. Diba? Tulad ka di ka putot po. Ay, hi! Ay, pinalamian na dun siya. Oh, tortang carrots. Ay, tawag po ni Madam. Ay, Kasi na okay ra. luto na. Okay na daw na sila guys. Ug dili makaluto, makakaon kay nagluto sila, may nagluto na. Sinugod na lang nila tanan. Ani. Ha? Kamu ang luto at ano mo. Oh sige, salamat kaayo. Ingani ra ko ka simple diri guys, manangganahan na pud sila nako kay musugot ra po kung sa ilang giingon. Ligi na sila pulan ako, katawa ba gipulan mo na ako? Ay wa daw ko na sila ikaw dai. Pero ilang po anak ka, ang mga ngipon ba? Ha? Tantaas ng tawag kumatawa. Dali ka si GP dahil. Maisig katawa dako kay ang ngipon. Pero nag-ngipon ng kabaw. Alo di man ko tanaw mo smile ko ha tay sa mapakita ko karon sa camera niya smile ko. Ay sa smile ako. Kapag dito dahil lima. Ano din na inihap gyud ay pud ay nang pagkahataga tagsa dako ahok day. Dako may ukaon na dako ahok. Hindi, ato sa mulawan dahil. Kasi kami si asa mo. Ayo kilawin ang ahok. Gamay ra ko. Mauta di na ahok oy di ko ganahan anak kanan dako ahok. Gisukod man ay nagutag sang kutsaron. Mo ding way dako kay parehas sukod. Nga na sila diri ka the best
na mo alaga na mo kay na o di na di ni nila pa ano di na may mo sa ilang bay. Ay, ito, nahulog sa kumbra. Patay ang tutoy yung nagkaon. Madto na ko guys kay nagkaon na ko. Yummy yummy. Ha? Kaya mo na, maungan mo eh. Adilis pa sila yung taon sa samantin. Ako silang ingon ikaw nga imong kaon oy unya na. Dai mabili na ho. Kuhaan ko naminaw, uy, Felicity. Ha? Naminaw ko taon. Mi unsaon ho pag English mi? Ha? Unsaon ho pag ingon si Samantha nga unya na mo kakaon ug naay masalin na ho. After you eat, if I have remained. Okay. Don't eat now. Just you will eat later if I have remained. Tama. Sakto na. If I have remaining balance, you can eat. Double na yun. The way remaining balance, ay, wa sila makaon. No, oy, matugo, gutom. Nay, dagang buwan. Sili.